Testing 1 2 3 4. Mic test 1 2 3 4. One, two, three, four. Mic test 1 2 3 4. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sige. Sulod kita sa ato ang payag. Sulod kita sa atong payag. Atong oras alas 6 na sa kabuntagon. Sugdan na nato atong panag-uban ni manindot na buntagon sa pagtuki sa mga nagbagang isyu sa panahon. Aksyon publiko. Ania ang inyong alagad sa kahanginan. Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die. They never lose hope when everything's cold and the fighting's new. It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die.
Gugmag panagdait manaa kanatong tanan. Legends never die. They're written down in time, but you never see. Diyan na sab kita sa laing adlaw sa tuang pangalagad. Did all of their lives when everything's lost. Ining kabuntagon sa Disyembre 7, 2021. Arms to touch us with. Whoa, it's so far, 'cause legends never die. Kinigya po ng inyong pandemic broadcaster ang tingog sa kamingawan ang makig-uban kaninyo. Alas 7 hangtod sa alas 8 sa buntag. Lunes hangtod sa Sabado. Legends never die. Babati kita sa Power 90.3 FM. Ormoc. Makita ug mabati kita sa Facebook Live. Best Home Radio. Best Home Radio sa Facebook. Og Best Home Radio sa YouTube. Live usab kita sa Facebook Live gihapon diri sa Visayas Radio. Laing abutanan nato mga kigsunan. Good morning sa to mga suking tigpaminaw hala. Pahiluna kita mga kigsunan ining lain usab natong adlaw. Dadi kita mga tukion mga igsuon na mga hisgutanan. May nalangon ta makahatag kita og serbisyo bagigsuon sa atong dakbayan. Welcome Visayas, Mindanao, Luzon. Asa magmudapita sa tibuok kalibutan, nagtanaw, nagpaminaw. Diningin yung pinubring programa mga igsoon. Hala, sulod kita dire sa tuang balay bagigsuon. I-share mga kaigsunan. Kuha pa mo maka-like, i-like. Kuha pa mo maka-follow, i-follow. Kuha pa mo maka-share, i-share. I-paste, i-copy-paste diha sa inyong tagsa ka mga Facebook walls. Inyo na, why magbuot niya na. I-paste ka na mga kaigsunan. Aron ang inyong mga friends diha, basin na lang di ay. O doon ay panahon na makakita. Dunay panahon mga kaigsunan na makapaminaw. Basin di ag maggamit nila, makaabli sa ilahang salabutan. O diya, nagato baga tricycle drivers, ang ato ag baga manindahay sa merkado. Good morning kabudiha. O ang ato mga kaigsunan, yan na mga hangtod karon na hinanok pa. May gabi inoy, manggabi na. Alas 6:11 na magmata na kamo. O natang padagay day magigsuon. Agato ang pag-ampo dining kabuntagon. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Ginoo, among ihural ang among kaugalingon diha kanimo. Dakong pagpasalamat kay lagi dian kami nahigmata kami karon. Tagay kami igo kusog Ginoo na makaatubang sa mga nagkalilain na mga pagsulay. Daghan kaming masugatan sa karsada. Posible na naay mga aksidente na among maatubang. Ilikay kami Ginoo. Dako na mo pagpasalamat Ginoo sa mga mayong panglawas na maghihatag kanamo sa mga grasya namong nadawat. Unta Ginoo, mahimo kining grasya usab ngadto sa among isig kataw, isig among pagpaambit ngadto kaniya. Ginoo, pasiluwa kami sa among mga sala. Ilikay usab kining programa na makapasakit sa uban. Gamita kini aron makaabli sa salabutan ug nga maminaw ug mutan-aw niini adunay makutlo na makaayo kaniya ug sa iyahang pamilya. Salamat sa tanan Ginoo. Amen. Welcome mga kaigsunan, welcome. Gugma lang ang ato ang ipatigbabaw. Ha? Gugma lang. Love mga igsoon, gugma.
Oh. Good morning, good morning, good morning. Okay, good morning, gugma lang. Bisa pa kung sa itong madungog, nini nga itong programa mga kaigsunan, di kita makalimot na ang gugma mo'y pinaka-importante sa tanan. Dayon, sulod, mga igsoon sa ato ang pinubre. Yan na panimalay. Diri sa programa mga kaigsunan, basin pa di ay doon na mo'y makatunan mga kaigsunan. Okay. Sulod, i-share, pang-invite ka mo, aron daghan kita mag-uban karon mga kaigsunan. Sa ako nang gikaygon doon na kita mag-announcement, ang ato nag-trial kita kagahapon sa ato ang community, journalism interaction mga igsoon. Din kamo diha pwede na mo makasalmot dire sa atong programa baga kaigsunan. Pwede mo makapangutana direktamente unsay mga pangutana na naa sa inyo ang hunahuna. Kanang nagsulod nagdagandagan sa inyong mga hunahuna, pwede niyo kapangutana mga igsoon. Aron maka-appeal ka mo sa programa mga kaigsunan kay kini alang man kaninyo. Usa kini ka-Voters Education Advocacy Campaign bagigsuon. Sa mga bago lang, na nakatunin, ayaw kalimot sa pag-like, share, follow Best Home Radio. Best Home Radio. Dili good, dili better, kung dili best mga kaigsunan. Mag-ilog na lang sila sa good o sa better, kaya best matud pa na naman. Okay. Karong gabi kinsa toy mo kuyog, mag-uban ta karong gabi. Kisay mo kuyog kaway-kaway lang. Unsa ta orasa mangigsoon? Nabakante ka mo diha, magkuyog tarong gabi? Okay ra ninyo? Abot ta? Ini kagabi, saksak sinagol atong hisgutan mga kaigsunan. Lahi atong gabi Ini ato ang buntag kay flex man flex okay. Exercise man atong buntag mga igsoon. Ini kagabi saksak sinagol ang ato ang buhatong panag-abot mga igsoon. Dire lagyapon sa itong pinubring balay, Abot gabi sa orasa. Alas 8? Naapa mo diha, nangatulog pa mo diha. Nangatulog pa mo, nagmata pa mo diha, anang mga orasa. Sige, ato ding himay-himayon rung taon-taon. Pwede mo makapadangat sa inyong mga sentiment o opinion pinagis sa pag-attendance mga igsoon, PM section, comment section, nato mga kaigsunan attendance. Feel free lang sa pag-comment diha. Dili mo pugngan kung unsa inyo mga komento diha. Comment lang. O niya pwede sa mo ka PM na ay nakabutang diha message mauna na. Pislita lang na diha mga kaigsunan. Na ay mugawas diha inig pislit ninyo. Pwede na mo ka-message, private. Pero hangyoon ta mo, kung may labot sa atong diskusyon, aray sa comment section. Where is it? There. Nasa boss di ay. Ana sa comment section para mabasahan sa uban. Aron maka-appeal ang uban. Aron makabasa sila, makahuna-huna. Section, comment, ubos. Diha Pero kung medyo privado niya, naigamay mga pictures pang butang, adto ta sa PM mga igsoon. Good morning ato mga good morning diha. Sa tabang nga suki. La sulod. Okay, kuli sige padayon sulod. Sa to ang Abradyos, wala to na sa Power 90.3 FM. I don't know.
Usahay bagod tungod sa signal baga kay igsoon. Pero sige lang, ato lang ng tanawon, padayon lang ta. Muna gingon mga igsoon, makontento ta kung unsay na. Kay lisod kay na bagigsoon kanang di ta makontento kung unsay na. Murag gusto nimo hakpon ang kalibutan mga igsoon. Sabi ton, nakatanda na mga nanay kwarta sa lapi. Ang mga pobre bitaw magtuo. Nanggi kinahanglan gyud sa tao sa lapi, pobre. Pobre in taon. Pero kung madato na mga igsoon, mingon sa, uy, di naman ko daghang salapi. Ang akong gikinahanglan, mas daghan pang salapi. Astilan, ang sekreto di ay matutpas kinabuhi mga igsuunan. Makontento ka. Mao din na magigsuon. Makontento ka kung say naa. Ako mismo, personalmente, o sana sa mga nakaabli sa akong mata magigsuon, siguro sa inyo ha usab. Namagutaan ng mga damgo-damgo ba? Lagpas kay baga kigsunan. Nagusto ni mo hakpon ang tanan. Ang sekreto de makontento ka. Di ba? Lisod kayo dito makontento. Ato attendance mga kaigsunan. Kung nakita mo padagay dahil sa unahan pagsugod ginapa mga igsoon. Ato ang attendance karon number 1 si Sir Mario Nosab. Nakuha na po niya number 1. Good morning Brad Mario Arinio og si Sir Nick. So lisod ko basa ni Sir ha Nikrala. Si Elmar Sakay. Mga lalaki ang ato ang top karon ha. Si Ma'am Maridet, si Ma'am Susan, good morning. Okay, Sir Den, good morning. Sir Eric. Yan na itong mga attendance shout out mga iton. Advance Merry Christmas kaninyo sa Ma'am Herminia. Okay, Sir Edward Manawataw, good morning sir. Sir Rinaldo. Okay, Sir Jonathan, good morning. Okay. Ma'am Jonaville. Okay, good morning. Good gents. Morning. Ma'am Lourdes, morning. Okay, Gabino, good morning. Mani mga sayo kay nato dre. Alvin Rakasa, sir, good morning. Ang author sa ato ang mga password o mga counter sign mga igsoon. Sir Alvin. Sir Dong, good morning. Okay. Rukawa Miyagi. Good morning. Ang pagpandaot radaw ng Urwasa Privatization 2062. Dili daw na tinuod. Ato nang hisgutan ron. Okay. Morning, Brad. Okay. Attendance. Kinsa pa wa na ko na mention. Ma'am Lunisa, good morning. Jonilyn, good morning. Kinsay naa sa gawa sa naso na nagtanaw unsa mang orasa karon diha, i-post lang gid ha para ma-properly acknowledge nato. Okay, Sir Roberto, si Ma'am Ging no Chavez. Sir Dong, okay. Denver, oy, nakadaghan. Eileen, good morning. Esther, good morning. Sir Boy, good morning. Sir Dario, good morning, sir. Oy, Boss Edwin, good morning, Boss Edwin Codilla. Aglamian na to dihang Martinelli, sir. Pizza. Dugay na kaon desa. Mama Mardet, okay, good morning. Okay. Bila cut off ta. Ma'am Ging Lut Chavez baga kay igsoon na direta. Aron na padagay tay ta sa unahan mga igsoon. Matod palagi. Matod palagi. Ito di ay mga PM na ko dire.
Matud palagi. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas sa tanan. Christmas na, ihatag ang bugas. Atong panawagan kagahapon, Rigsuon sa kagahapon, ang bugas. Asa ang bugas? Asa ang bugas? Atong panawagan mga igsoon, matud pa wa na kana sa Pito Enterprises, sir. Ang bugas wala na kana sa Pito Enterprises, naa na sa City Hall. Kung tinuod mga igsoon sa ato pa ang atong pangutana, asa ang bugas? 1,500 plus kasako na may sulod na bugas, may na lang para sa Disyembre mga igsoon. Yes, Christmas mangita karon. Last Christmas I give you my heart. Kamo mga leader sa dakbayan sa Ormoc, last Christmas gihatag sa mga Ormoc kanon ang ilang gugma diha kaninyo. Ang pangutana, hai ang bugas. Mayor Richard, asa ang bugas? Asa ang bugas? Asa ang bugas? Mayor Richard, asa ang bugas? Asa ang bugas? Nangita mi. Aritang Ma'am Lucy, manawagan ta kay Pasko. Madam Lucy, asa ang bugas? Asa ang bugas? Ansa? O si asa ang purma? Lahi po tong purma. Oh, lahi ito bugas na itong isgoda. Nakawa na. Napotol na itong asa ang bugas. Ayaw, ilunyara ng purma. Tuod man mga kigson, doon ako inahinomduman. Kung nakahinomdum mo, before anak, padayon na itong kanta. Ay na, ay, nagibayan na ni mo. Asa ang purma, lahi lagi ito. 2016 man to. Kining atong ipangita 2020 ni. Asa ang bugas? Madam Lucy, asa ang bugas? Asa ang bugas? Nangita me. Lahi tong porma 2016 na to. Wa pa mo tagay explanation anak. Ha? Baga mo karon wa pa mo tagay explanation kato mga nagsakambit og porma na buhi pa karong panahon na. Wa mo na nga yung explanation hain na to? Ha? Wala? Oh, dili na sala na ako eh. Wala mas di mo nangita nyo. Di na sala na ako. Ha? Ingnon mo Madam Lucy, ana, wa makon masa mo nangita. Di wa ko mustulti. Pareho ro bugas good mga igsoon. Matod pa. Di gadawat bang kog duha ka sako, sir. Di na nako pangitao na nawala, sir. Kadawat na magugdo ka sako. Ha! Unsam din na. Katong 3.4 million mga igsoon. Katong 1,500 ka sako. Unsam dito, keep the change. Unsa dito, tip dito. Tip to siya. 1,500 plus ka sako. Tip to siya sa naghatag. Unsa din na, restaurant mga igsoon. Keep the change, sir. Keep the change. Kay maayong serbisyo. Service charge na. Ay, nako mga igsuon. Di mo mangita diha mga Orbocanon. Sala na ninyo. Okay ra maka ninyo diha mga wala na. Oh. Ha? Okay ra maka na ninyo mga wala na. Oh. Tanawan lang ko na ninyo one-sided lagi kayo ang pangunong na ba. Mumitaw ako yung balansiho na to gamay. Oh, ano ba? Kilig-kili na to gamay itong unaw na ba? Na masakto-sakto sa gamay atong paminsar. Dili bitaw kay puros lang nakakilid, puros lang kilid, nagsangkuyig, nagsangkiig na. Oh, ang gamay di nimo pangitaon. Ha? Di man ina nawala man ganin ng gamay. How ba kan dako mga igsoon di ka to mawala? Ato exercise. Oh, bago. Flex muna siyang flex. Muna siyang flex na to na dance move mga igsoon. Sunod. Muna ang flex ha.
Muna siya ang flex na dance move, mga kaigsuonan. Pudagingon ang nakasabot, mahimuot. Ang wakasabot magigsuon, magbagot-bot. Ha? Oh, atong flex dance move kuyog sa snake. Ang mga bitin na tuklawon na tagkalit. Marapag natulog, gunya mo kalitlag hamba magigsoon. Oh, bantay-bantay mo din ay daghan na. Naidaghan diya mga kigsoon. Nasa inyong palibot. Mga bitin. Oh, okay. Now, ang bugas na atong gipangita. Naging ko na ako, gamay raman na, sir. Ingko kabaw mo. Sultian ta mos tinuod. Mas kuyawan ta anang mga wala nagagmay. Gini personal ni nato sa kinabuhi. Kamo diha, paminaw mo. Lisod. Kung naay mga gagmayng butang, mo'y mga wala. Kano mo, sir? Ngang lisod na. Kay lagi mga kaigsunan, posible, posible na ang dagko bagay igsuon, nawala usab, walang ka kita. Oh, flex. Atong flex dance move. Oh, pareho na. Ha? Alayo pa kayo? Hindi maglagon. Timanin ninyo. Lisod mga igsuon. Hudaw-naon ang mga wala, ang mga ginagmayng butang. Lisod na. Para nako. Kaya kung nawala ng ginagmay, posibleng nawala ang dinagko. Sakto ko, dili. Ha? Di man eh. Kung nalipat-lipat ka sa ginagmay, wa ka malipat-lipat sa dinagko. Huno na lang. Wa ko magduot. Wa ko magpugos. Kundi gamita lang nga to ang gamayng sentido komon. Utok lang gamay ang gamiton magigsoon. Sige, dayon sa mga bago diha. Dayon. Share. I-share bayo. I-paste sa inyong mga walls kini nga tong programa karon. Ang tema na to unsa may mahimo ni Kongresista Lucy Gomez sa privatization 2062 mga igsoon. Muna to ang tema karon kay daghan nangutana nako iyana. Batot pa si Mayor Richard Gomez, dili naman siya magpapili o di na siya magpapili kani siya ni dagan ni Lansar ni kandidato naman siya pagka kongresista. Swapping man sila mga igsoon, swapping. Klaro akong gisulti ha. Mingon na sa niya akong amigong bugoy unsa swapang. Ang di na akong gisulti. Ang akong gisulti klaro, swapping. Ayaw butangi og dili mao nanigawas sa akong baba. Wa ko maingon og swapang. Ang akong gisulti, swapping. So nag-ili sila, mayor, kongresista, mayor o swapping. Dili swapang. Klarohan ako na ha. Nasa mga dipinso da, maingon na sila. Tanawan ng daot. Niingon na po siya swapang kuno si kongresista Lucy o si Mayor Richard. Ayaw mo, naundang mo na, wa na maggikan sa kung baba ang akong gingon, swapping. Di ba? Tiaw mo na. Mauna lagi ni. Unsay mahimo ni Congresswoman niining planong privatization. Pero matot pa sa akong amigo kagadina si kinsa to? Brad Alvin ba to?
Nabakak ko lagi kuno og pangdaot kining privatization 2062. Unsa may daot ana bibasaha ko ni hamang daot diha. Ay man ang daot diha ipabasa ko nila. Bisag kini na lang na sa inyong kilid na inyo nakita nda sa Facebook o sa YouTube. Best Home Radio mga igsoon. Makita sa YouTube, makita usab sa Facebook, Best Home Radio. Pwede sad sa Visayas Radio. Kung wa pa mo ka-click sa Visayas Radio, like, share, follow Visayas Radio. Laing abutanan na nato simbako. Unsay may tabo sa Best Home. Like, share, follow sa mo dito. Visayas Radio. Tanawan ning nasa inyong kilid. Gi-point na to. Bisag ka na lang ipabasa mga igsoon o niya pag human lagbasa, mingon din sila bakak na. Ala oy. Astilan. Kung bakak pa na mga igsoon, gabuo-buo na ta nagbaba ni sukol-sukol na ta na sa tong paghagad og debate mga igsoonan. Elioy, stilan. Kung kamo mga urmukadon mutuo pa mo ana na bakak na pastilan makaingon ko. Kamo ra gid ay. Inyo ra gid nang kaugalingong katuyuan inyo ra kaugalingong binuhatan. Kung mutuo mong bakak ng Urwasa privatization 2062? Moingon jud ko miresin niyo. Adi man na mo sakit mo raman na mga kaigsoon nagplansa. Kining maong Urwasa privatization 2062. Sultian ta mo mura nig plansa. 40 ka tuig man na laliman kag 2062. Mura nagplansa, mura nag-oven. Mura naghorno. Katong kay bawo mo gusay horno? Oven ba? Nya kamo mga Ormocano na amo sulod mga igsoon. Gisandwich mo? Unsa pa? Oven toaster? Unsa? Gisandwich mo tunga. Ang ibabaw na ang LGU, ang ilaw mga kaigsunan naa ang langyaw na negosyante. Gisandwich mo sa tunga aning Urwasa privatization mga igsuon. Mura nig plansa, mura nig oven. Unsa man ang pasabot ana sir? Maginihinay nig kainit. Dili nimo init dayon. Mo take di og mga tuig siguro 3 o 5 ka tuig anha na namo init mga kaigsunan. Bagsugod na nagkainit hantod magkanapo init na kay na. Unya, sugot ra mo? Naisod mo sa horno? Sugot la mo isod mo sa oven? Sugot la mo isod mo sa plansa, mga plansahon mo mga igsoon? O sa mantika maka nagsayaw-sayaw mo diha mga kaigsunan sa frying pan. Yay! Okay, yay! Sayaw-sayaw mga igsoon nagsige kainit, nagsige yay! Sige! Yes! Nindot manindot! Ang sarap ng feeling! Ang sarap ng feeling! Sige, naganda-ganda sa frying pan ba? Nagkainit. Mulabay ang duha. Mulabay ang tulo ka tuig. Ay, init naman kaayaw ni unsa naman eh. Perte namang mahalas bayranan. Yayay naman ganita sa G's mga igsoon. Unsa pagka nigpatong sa langyaw na negosyante. Yayay na. Muna kung wa may buhaton magpadala lang gyapon mo but mga igsoon. Padamos but na bakak ang Ormoc Urwasa privatization 2062 plano. Mura mog mantika diha, mura mog naglangoy-langoy sa frying pan mga kaigsuunan, gipainitan sa burner aron maingon ta perte gininyong pagura mga kaigsuunan.
Oops! Ang flex! Morning. Morning. Ha? Sugot mo? Plansahon mo mga igsoon? Alam ninyo diya? Ha? Padamo ng butbot mga igsoon na dili kuno na tinuod. Aw, sus. Kanilihon na ninyo. Hagbay ra natong gihagad debate baga kay igsunan. Ha, nabay ni barog nila. Butbot pa na sus. Taon Maluoy na lang ta. Ako pa ignan muhila kuno ko. Ako muhila. Ay nako mga kigsunan, wa na. Ha? Wa nay luna pa kay wa man ko magpahumot. Pero kining urwasa privatization mga kigsunan, baho panis na nga matay. Nganong mayong ko baho mga kigsunan? Anong wa man direktamente gisulti ninyo? Kamo mga Rumukano dapat mo magmata. Dapat mo maggunahon na. Nganong wa man gisulti direktamente ninyo? Ha? Nganong gipaligoy-ligoy, gipaigis-ikis man, ikis-ikis man, dili, bisag gatangag na, wala. Wa mo kahuna-huna ana mga Urbukanon? Kung wala mo kahuna-huna, kung wa mo kahuna-huna ana, muingon ko ninyo, mirisi, sud mo sa horno, sud mo sa oven, ibabaw LGU, naay nagsingabot, langyaw na negosyante. Mura mong nasa frying pan. Ha? Gipainitan nagmaayo ang burner. Gasayaw-sayaw pa mo si babaw sa frying pan. Real talk na, mga igsoon. Ha? Mga suko mo na ako, pero muna tinuod. Ha? Magsige magtuwa na butbut o pangutan. Ano man nagidiritso? Dili na tinuod. Oh. Kaya ang tinuod mo ni. Oh, plastada. Mo na yung tinuod. Oh, tanawa ni. Pastilan. Parehas ra na mga igsoon. Nangutan na ta, kumusta man ang tax evasion na kaso ni Mayor Richard Gomez? Simple ra kanang pangutan na ha? Ngano man? Remember karong panahon na tax evasion mga igsoon usa na sa main issue sa usa ka presidential aspirant, di ba? Correct? Naayo sa ka presidential aspirant mga igsoon, usa ang issue mao ang tax evasion mga kaigsunan. Karon nangutan na lang ta, kumusta man ang kaso sa tax evasion ni Mayor Richard Gomez mga igsoon? Ha? Dagan nga suko nato ngano kuno atong giugkat pa. Kanang dugay na kaayo matod pa. Ha? Nakaso mga igsoon sa atong mayor. Ha? Ikaw ang may problema. Magkatabang pa ko. Kaya mga tao nangutana. Ha? Naaman lagi ang matod pa kampanya ni Mayor Richard Gomez mga igsoon na ang tanan pabayron og business tax, pabayron buhis, kaya may business tax, business permit. Sa ato pa, doon business tax magigsoon. Ang tanan ko doon magamay, madako kigsudan. Oh, di man niya? Magako magigsoon, kinahanglan, mubayad gyud, mulukat og buhis. O diya, doot dayon, di ay mga negosyante, nadugay na kayo nagnegosyo, wala yung mga business permit. Oh, diba? Kompletos Ricardos. Abiba mo mayo diha. Ni Abiba mo mayo. Pakpak mo diha. Pakpak. Hindi mo makpak. O diha karon. Kumungutan na ang katawan. Mayor, kumusta man ang imong tax evasion case? Simple naman ang tubag. Pwede raman dag. Yes. Settled na. Nibayad na ko. Sana. O sa kalain. Settled na. Na-dismiss na ang kaso. Dira ang pruba o. Dira o. Para mabasa sa mga abogado, mga igsoon na tanaw ka na to karon. Makaingon sila, yes. Wala na di ay, wala na. Okay na.
Di ba? Simple ana mga kaigsunan. Pero hangtod karon mga kaigsoon, why bisag usa ka depensor sa City Hall ang nihimo sa paglitok. Paglitok na lang sa pulong Richard Gomez hopes for resolution of tax evasion case naa sa ABS-CBN ay naa sa inyong kilid ay dire ay nakabali nakita na ninyo diha. Bisag usa sa mga depensor sa City Hall di gani kalitok anang tax evasion mga igsoon. Oh, palitok ka ko no. Richard Gomez tax evasion case. Palitok ka, di ba maglisod na? Ha? Palitok ka lang. Litok ra gud. Ha? Paminawan ninyo. Naing challenge. Simple ra kayo. Ang ilan ng buhaton. Litokon lang nila. Richard Gomez tax evasion case mga igsoon. Oh. Willing ta mo-accept kung naay dokumento, sir. Mayor, sir, ari ka diri sa itong programa. Muhatag siya. PM siya. Hatag siya dokumento. Awan na. Sirado na. Okay na. Nangutan naman lang ta. Oh. Nangutan naman lang ta mga igsoon. Wa matagi pa sangil diri kung sa ba? Balita raman na. Di ay. Balita raman na. ABS-CBN pag ina. Di ka mo to. ABS-CBN. Mogo na ang network sa itong mayor, di ba? ABS-CBN, di tamo tuwa na. Oh. Karon mga igsoon, aritas tubig. Matod pa, pangutana sa akong abigong bugoy, unsa may mahimo ni Congresswoman Lucy Torres Gomez dining planong privatization mga igsoon sa Orwasa ngadto sa 2062. Muna ang atong pangutana karon, ako nangutana sa kung sa bitaw tinuon, unsa kay mahimo sa di ay no? Kung doon na magani mahimo mga igsunan. Pero, dahil akong pero, una sa tanan mga igsoon, ha? Una sa tanan, unsaon man na doon na siya mahimo, isiya mismo, kauban siyang bana, wa man mo acknowledge na naay privatization 2062 na plano mga igsoon. Siya mismo wala siya mo acknowledge sama siyang bana o sa may mahimo na to ana. Flex. Merry Christmas. Muna dako pangutanan unsa may mahimo. Na siya mismo kauban siyang bana si Mayor Richard, I'm sure ungid siya mangigsuon na walay privatization na mahitabo. In fact, atong paminawon, suwayan natong paminaw, ang pamulong mismo ni Kongresista Lucy mga igsuon, sa nahitabong September 1st Investors Conference mga kaigsunan. Atong suwayan og pangutana or paminaw. Dira. Ormoc has transformed into a vibrant and flourishing city. Kita mo ha? Reflected in the social economic upliftment of Ormocanon. Indeed, the success of the Ormoc development team under the leadership of Mayor Richard Gomez has put Ormoc City on the investors map. The fruits of the last 5 years projects. 5 years lagi ko mga igsoon. The last 5 years mga kaigsunan. Naaragid ko nagsugod ang paglambo lagi sa Ormoc on the last 5 years. Atras ang kuyog nilang kagahapon ani. Atras na pod magigsoon. Ay 5 years lang wa apil lang ako Permi lang wa gid apil lang ako dire. Sige lang, apil man na akong anak diha ng 5 years. Sige lang, di lang ako apil lang ako. Dungo lang taon, oy. Ni dungoy lang in taon mga igsoon. Padayon ta. And policies have become a springboard for the city to achieve greater heights. While fear and uncertainty plague the average person during the COVID-19 pandemic, wise investors view this time as gainful opportunities. Investors! They say, buy low and sell high. Uy! Unsa ko no mga igsoon? Nakadungog mo ato?
buy low, sell high. O di basic man na mga igsoon sa pangnegosyo. Mao ginagisulti sa atong kongresista. So sa pangutana ninyo kung sa mahimo sa atong kongresista, naa siyang message mismo. Mensahe ni niya sa September 1st, 2021. Karon lang niya nilabay na bulan Setyembre Investors Conference bagigsoon. Matod pa niya buy low, sell high. O di negosyo. Ha? Lugawa di nag-PM nito kay wa masay paglambo atong panahon na sa ilang kandidatos pagka vice mayor. Lagi kay pwerte lagi ko nung ngita sa ormo katong panahon na. Di ako PM di bagigson wa di kuan. Makita man ako dari ang mga PM na to. Okay, gisiparate na ako para dito ma-confuse asa. So mga PM dire, kanya dire ang comment section. Sumatod pa. Sa kunong apilon kuno ang kagahapon na kuyog nila karon na vice. Perti mo sa kunong ngita sa ormo katong panahon na. Wala kita ato na nagisgutan kahayag ilalom sa kangit-ngit. Di ba? Campaign slogan sa Codilla Bagigson atong panahon na. Sa nakinomdom lang. Okay, padayon ta. Matod pa sa itong kongresista. Buy low, sell high. Di na ako ha. Kamoy Syaro naman po. Kamoy nakadungog ano eh. Ha? Buy low, sell high mga igsoon. Negosyo. Onya. Unsa man ang gipasabot sir buy low, sell high. Makita man dito mga igsoon. Nara tong live dia sa YouTube. Si YouTube ba ni? O tanaw na tong live Buy low, sell high. Unya ka investors conference man ni mga kaigsuonan. Ang gihisgutan ani mga igsoon, tubig man. Sa ato pa, ang iyang ipasabot aning buy low, sell high, ang tubig. Mo ni ang akong pasabot. And sell high. Giusap pa gid tanaw ha, paminawag balik ha. Buy low and sell high. Nakadungog mo? Klaro ba diha mga igsoon? Klaro dili. Usbon ako. Madam, usba ko na palihog madam. Buy low and sell high. Tanawa, buy low and sell high lagi. Akong pagsabot kay investors conference tubig man ni mga kaigsunan. Akong pagsabot anang buy low and sell high. Ako man ning opinion. Ang ipasabot ana mga igsoon, ang langyaw na negosyante mo buo og kapital sa dakbayan sa Ormoc mga igsoon. Sabi sa kunsang negosyo, patas na madam ha. Apan tungod kay kini investors conference na may labot ang tubig mga igsoon, din direktamente mo refer mo igo kini mo punting kini mo tudlo kini sa iyang gipasabot na buy low sell high ngadto sa arwasa mga igsoon. Para nako dili agayan siyang isulti kay mura ang mga Ormocanon kung dili lang maghuna-huna makaingon sila na okay lang to, normal lang to siya, investment na statement aron pagdanig investor. Apan sa nabinaw ato mga igsuon na nakabantay ang atong giatinan nining maong investors conference ang urwas sa tubig man. Sa ato pa posibleng ang iyang gipasabot buy low sell high mga kaigsuonan. Dakong posible kay ang giatinan lagi investors conference masurwasa ang gipasabot ang tubig. Posible mo na ang nasaw na huna sa nang-attend dito na mga bidders mga igsoon. Barato ra din tubig dire. Dako pa kayo ang pwede na kong ipasaka. Sakto ba na madam? Ang akong analisar kay mo na pagsabot isip usa ka bidder
na naminaw nimo niingon ka mga igsoon. Buy low and sell high. Oh, dili man na ako ang mga kaigsunan. Tingog pulong man na sa to ang kongresista. Nako, ako ang bidder na naminaw niya na Orwasa, buy low, sell high, mga igsoon. Oh, sakto, klaro. Kung pa mo kasabot ang mga kaigsunan, grabe naman sa mo diha, oy. Kung pa mo kasabot, wa pa maabli ninyong pangunahuna, grabe naman sa kay mo, oy. Ha? Syaro pa diha, wa pagyod. Ha? Gikan mismo sa baba sa to Congresswoman Lucy Torres Gomez mga igsoon. Why gipuno nako diha? Of course, ako entitled ko sa akong opinion. Ako ng opinion. Muna'y akong pagsabot. Ha? Pero, naaba ko'y gipuno sa iyang gisulti? Wala. Akong opinion, nihimo ko. Pero ang iyang gisulti, wa ko'y gipuno mga igsoon. Ha? Iyahan ang kaugalingong pamulong mga Buy kaigsoon. low and sell high. Iyan ang pamulong. Siguro, iya tong kagustuhan na doon ay mga investors mo sunod, which is tanang leader mga igsoon, gikan pa sa una mga leaders sa Ormoc, mo magina ang kagustuhan. Ako na lang kung apilon mga kaigsunan ang katong uban, bahalag naas kangit-ngit mga igsoon, apilon na lang gud nato. For the sake mga kaigsunan, kay kung wala po to sila, wala po nakahiago mo kangit-ngit ang mga Ormocano na itong panahon na di man po sila kakita sa kahayag mga igsoon. Ang kahayag, ang suga, nagisugdan sa baga kudilya mga kaigsunan. Di man po sila kakita ato. So, part po to. Apil gito. Apil ginatanan. But siguro, so, tungkol sa kagustuhan ni Madam, medyo wa ka siya makabantay. Para nako nasa iyang pamulong mga igsoon, nag-atubang langyaw na negosyante. Dili taga Ormoc. Profit-oriented. Ang unahuna, ginansya. Dili serbisyo, kay lagi dili man sila gobyerno. Unya, makadungog sila mga kaigsunan. Buy low and sell high. Mura na sila gisultian ni mo mga igsoon na kini barato pa ni karon. Ay mo kabalaka, pwede mo makapamahal ni ini. Woo! Merry Christmas! Flex. Ay nyo kalimti atong flex lagi. Sa flex na to, ang nakasabot mahimuot. Ang wa kasabot, wa pa kita sa Facebook, kinsa nang mahilig. Layo ra no? Layo ara gid dili. Wa mo kasabot, di mo mahimuot. Mo na gisulti ni Madam. Public man di man ni pangdaot na amna sa YouTube mga igsoon, i-search ninyo. Tupad man gani nga tuwa diaw live na nakabutang ay. Best Home Radio live right now. Kita mo na. Pagkadaghanang ni tanawan niyo sa YouTube, 1,900 kabuok. 61 kabot naka thumbs up wa kasabot. Buy low, sell high. Sa ako nagikaingon posible wa na sa unahuna ni Madam. Ang iyang hunahuna, ako'y dipensor nimo Madam, ay kabalaka. Di ka na imong mga dipensor sa City Hall, di manggid takto mangibaba.
Wa naman sila kibaw kung saan ila isulti, takom na lang baba. Sige na lang ingon na kanang privatization 2062, pagdaot na takom baba madam, pero bisan ako madam mo dipinsa ko nimo. Naago ka o kita ako kagakuyo. Gatubang ko tago do, asa ko magatubang be. Be. Oh, abi mga tubang gud ning madam be para stilan para maklaro gud be. Dara day, oh. Di ba madam? Kanang imong gisulti, imo nang gisulti didto sa Investors Conference September 1, 2021. Di ba? Naas madam mo, klaro ana, nag-uban mo diha. Ha? Posible siya nga nahuna mga kaigsunan sa iyang hunahuna, dili na mao. Posible, ako na nang kumuhat na kong benefit of the doubt. Bahalag mo ingon ta, ay gihuna-huna na ginanila diya sir ay. Ayon na lang. Ay Jesus, ikaw no. Ay na lang. Ang doon na yung sentido ko mo. Makasabot biya. Susubayang mada. Alangan maging taon. Kung magsupak siya sa iyang bana mga kaigsunan, still. Ay, kuing na. Ipaggawas nilang gaaway sila. Ako, lahay akong baruganan sa akong bana. Sama, grabe na ginang drama ha, mga kaigsunan. Di maging na mahitabo. Kay balo mo, kay balo ko, kay balo mo, na di gina mahitabo. Ha? Na magsukhay siya sa iyang bana mga kaigsunan. O bisag kinsa, siguro, kamo di, ay nyo yung bana inyong asawa ni, magsukhay ay di mo. Well, siguro, kausa, kaduha, na ay mga panahon na inaana mga kaigsunan, but in public? Ha? Wait, tarong, uy. Ha? Wait, tarong, napamilya mo yung in public? Ipakita na magsuklian na yung modiyag managlahi mong opinion? Ay na lang. Kung mahitabo, maganin na mga kaigsunan, mga urmukan mo, kumunig pinakadakong dramas kinabuhi. Kung ka mo diag mo tuo mo diha mga kaigsunan, na bahala na ninyo, mirisin ninyo diha. Merry Christmas! Ho ho ho! Ho ho ho! Oh, dili na ko iyahan ng ipamulong mga igsoon. Ha? Igor ako nag-play kung sa'y angay i-play. Buy low and sell high. Oh. Kana basic man na concept sa pangnegosyo. Nagsigig bantay diri si Ma'am Jubilil ha, Morales diri, hapit na ko na mag 166 ang Precious Hospital mga igsoon. Pasayawon jud ko nimo madam, ayaw. Nagsigir ra magog tanaw diri ha. Niko nagsigir ra magdagan. Ha, nag 153 man to kadi ko, ay maabot magkag 166. War ba ko kandam dire? Ha? Ayaw, taho na lang. Pagsulti mo diha, kamo mo ambot na ganit tag 166 pagsulti mo. Sikreto ra ba niya akong gisulom dire? Muna mga kaigsunan, akong gisulti ka ninyo. Bantayin ninyo sa kada linya. Sa kada linya sa istorya, bantayin ninyo maayo. Kay usahay naa sa linya ang tubag sa inyong mga pangutana. Moingon sila, dili lagi private, feasibility study ra lagi na. I-study? Gaminsyon na si madam mo? Nas madam, gaminsyon na siya, buy high, buy low, sell high. Feasibility study pa na sa inyong kunot. Oh, ha? Ha? Feasibility studies yung kunot. Ilara, gitikan to sementeryo. Ha? Gitika, ilara ang to sementeryo. Feasibility studies yung kunot. Igasulti na ganis Madam Lucy, inyong amo. Saan man sila madam? Di man ni mo tuo ni mo madam?
Ha? Sa man eh? Salimuang ni madam? Way bonus madam ha. Ay gini tagaig bonus ron. Ha? Oh. Wa mo kasabot ha, mga orbukadon. Ay sus, mura lagi magplan sa horno. Kasabot mo sa horno? Oven ba, oven. Oh, kami mga pobre horno na namo. Oh, sa mga dinato, oven. Ibabaw, LGO. Ilalom, langyaw na negosyante. Ha? Ang tunga, ormokanon, benepisyaryo, konsumidor sa orwasa mga igsoon, edi horno. Natagag pa tabi ngon ito, gabaan ka lagi dag, sabi mo sa baan ni mo. Ha? Atong padayonon. Abi pa lang. Abi. Oh, di atong padayonon kay. Ay naman eh. Limot ka ito dapita. Dara. There is no better time to make a post-pandemic plan. Oh, tanawa. Wa ko na better time, mga igsoon, to make a post-pandemic time. Kano sa? During the pandemic. During the pandemic? Karon na. During the pandemic man. Oh. While the road ahead still looks foggy, Oh? those who see the silver lining beyond the dark clouds get to take home the prize. Oh, tanawa. Kato ko nung nakakita, ha? Medyo tanghaga ni, laom-laom ni, sabton tani, ha? Ato ning sabton. Kay medyo laom-laom man ning gisulti ni Madam Lucy Mangison. Oh, di ba? Si yes ma'am. Yes ma'am. Wala na si yes ma'am dire oy. Ni-retire na, nag-retire na kuno si yes ma'am. Munang madam akong gigamit kay dili man ko yes ma'am. Oh, di ba? Wala si yes ma'am, nang retire, ni-retire na ko. Inomdo mong yes ma'am? Wala, ay na lang. Ay. Matod pa mga kigsunan. Nang agianan ko no medyo foggy. Unsa nang foggy? Hanap-hanap. Hanap-hanap. Oh. Pero kato ko nung mga nagtanaw, nagpunting sa unahan, adunay makita mga igsuon na kaayuhan. Ha? Di ba? Ay, ba sakto ba ko pag sayo pa ko. Hay, taon. Pinubre na bitaw ng English na ko. Ato ng sabton sa pamaagi na masabtan natong tanan. Mura magunay pagsabot mo na. Mubo, rabay yung tawag kong IQ. Pasaylo ako, madam, ha? Madam. Ay, manis madam, dira. Sakto ba ko? Basig na sayop kong takilid dasad. Madam? Okay, madam. Kadto ko nung nakakita mga igsuon, ha? Kadto ko nung nakakita mga kaigsuonan na medyo pandemic man lagi, ha? Hanap-hanap mga igsuon ang agianan. Unya mga kaigsuonan diyang nihanap ang agianan. Kadtong mga tao na dunay pagtan-aw sa unahan, nakapunting sa unahan mga igsuon, mo kuno tong mga tawhana ang unsa ang makakuha sa premyo mga igsoon, those can get the prize. Matud pa ni Madam Kongresista Lucy Torres Gomez mga igsoon, ang premyo, usbon pa nato ang premyo, ang Orwasa 2062 mga igsoon. So siya po tatang 166. Parang na tali. Siya po tatang 162. Presyo na sa hospital naghihimong budiga 162 mga kaigsunan. Fielding maglagot ano
Nitamak kita. Ha? Nitamak ta. 168 kaganina mga igsoon. Ha? Ano, Sir Alvin 159, 156 diha sa ako adre 166 kaganina. Oh. Okay. Siyempre, mo-minus man na sa kadapita. Anyway, dire sa ko kay main board man. Okay. Ay, nako makaligaw mga. Nalingaw mo diha ang uban nagbagot-bot. Nay angry face na si babaw. Oy, sorry Ma'am Lucy ha, namdi kas kong kilid di. Madam, namdi kas kong kilid madam. Sorry ka nagsayo-sayo, tama na. Aligre rin nga to madam ha, wag ni tuyo madam. Niabot kita 166 kapin. Presyo sa hospital Dakbayan sa Ormoc City Hospital, naghihimong budiga, pinakamahal budiga sa Dakbayan. 166 appeal gyud mga igsoon. Madam Jose, madam, wala na tuyo madam ha. Siyempre, kita dapat seryoso kita. Kaya ang atong kongresista mga igsoon ka mga guya sa dinyo yun, na-appeal sa inoong ko dalida. Atong bisita ron sa atong payag ang atong kongresoman. Nara. Oh, minaw ta. Unsa ko na tong premyo? Unsa tong premyo? Ang premyo mga kaigsunan, ang Urwasa 2062. Barog na sa na! Di masoda ni gamay na gina. Osbo na ko ha. Basig magtuo mo nga binuang ra ko rin. Osbo na to tong gisulti madam. Ha? Okay, go ahead madam. Take home the prize. Osbo na to tama. Investors not only lining beyond the dark clouds get to take home the prize. Investors not only Panayon to. Mabino tong madam. Atong guest garon. Nagawa ninyo. have an eye for great opportunities, but more so for exploiting changes in the economic landscape. One Tanawa. Exploiting changes in economic landscape mga igsoon. Wa mo kasabot ana. Exploiting changes in economic landscape. Mausab mga igsoon. Dakong kausaban. Ako ning pagsabota, ako ning opinion. Posible man naglahi tag opinion diha mga igsoon. Respeto sa nanako, ako nagrespeto. Hopefully inyo sang respetuhan ang akong opinion. One of these changes is a shift towards countryside development. During the pandemic, Okay. we have proven that remote operations are more than viable. This has blurred the economic and lifestyle advantages of the big cities, making provincial living more attractive. To our potential investors, Tanawa. Ingon, feasibility study. Investors man lagi mga kaigsunan. Ha? Sa man na? Investor, feasibility study mga igsoon? Investors man lang igisgutan ni madam. Unsa man na mga kaigsoon? Pakaro sa mga depensor diha City Hall in town. Still potential investors ang gisulti ni madam. Investors conference ni September 1. Urwasa ang gisgutan. Ha? Maingon na sa mo, dili, kay para man na sa tanan. Para sa tanan. Urwasa ang nakabutang, para sa tanan. Dira, Wa mo taga-is invitation? Pakita mo. Sige lang. Wa mo taga-iya na. Diha magani mo ana. Dira, Iyan. Wa mo kay ba naamawan na oy, ni-appeal man mo na oy. Di magud mo maminaw lagi para bida.
Now, September 1, 2021, 1:30 p.m. to 5 p.m. Ha? Wa mo ka-attend ani kay Zoom man di ay ni. Oy. Mao din wa kabaw ang kinadaghanan ani kay Zoom man din na nakabutang wa gitagaan mo og Zoom diha. Kamo diha mga konsumidor sa Orwasa gitagaan mo og Zoom link aron maka-appeal mo. Wa mo tagay. Blind na sad mo ani. Stila na ako na lang masulti ninyo na nahitabo na oy September 1 human na. Kay balo man ana ang mga puppet na media sir. Wah! Ikan sa Facebook ayo ang puppet ayan lang. Kuan lang kanilang ilahar po na kay nanginabuhi po din tao na. Kaya naaman sila sunuran biya sa ilahang mayor. Mga reaktor nila to through PM mangigsuon. Okay? Kana. Wa mo kakuha ni mo ni siya Na. Opening investors conference, audiovisual presentation, opening remarks, Honorable Richard Gomez. Socio-economic facts, Engineer Raul Cam. Ormoc City PP Code Vice Mayor na magani aten. Konsyal Bennett Punggos na 230, 330. Wa mo kita ni mga Ormocanon. Nahuman 445. Naro. Inyong mayor Una si Ma'am Lucy all in blue sila. Vice Mayor nya maingon mo wala. Ha? Attorney Bennett Vincent Imnas iyahaman tong atong gipakita na slide. Nya ingon gyapon wala. Engineer Raul Cam. Uy, si engineer, wa man ka mag-blow engineer. Wa man mag-blow si engineer Raul Cam. Ay, mainos ka ni engineer. Kini sa speakers na ni sa side na ni sa PPP. Yan. Tanawa, moderator lagi si Ma'am Maricel lagi. Wa na ko kailan Ma'am Maricel da. Si Ma'am Maricel ngo. Panelist Nawa na. Wa mo kakuha aning imbitasyon na mga Ormocanon, kamo diha mga konsumidor wa mo kita ni. Kana Ormoc City Water Supply System Project mga igsoon. Mo man na, wa mo kita na, wa mo imbitara. Sige lang. Sige lang ko ubos ani Naayon sa kuno ng PPP. Nya na diri tanan. Investing in Ormoc mga igsoon. Tanawa ra. Daghan na di diri sa mga tanawang population gisite gyud mga igsoon. Pila din population kuno? Bibi. Sa Ormoc 230,998 mga kaigsunan. Census of Population and Housing 2020 mga igsoon. See? 230,998 mga kaigsunan sakto nagikena mga igsoon na nagi-mall diha sa ato ang dakbayan mga igsoon. Kinagot 230,000 na gudi ang populasyon sa atong dakbayan mga igsoon na enough na gina butangag mall. Ngano man? Kanya itong panahon mga igsoon na 1,000 pa katawo ang Ormoc or di pa ni Ormoc butangan ka ni SM butangan ka ng Robinson mga igsoon. Hello? It's me. It's you? Naaka ni dire Sus! Kung kamaw lang mo basa, makabasa, makasabot. Namoy time, basa-basa sa mo panagsa. Naara dire, as kandaghan na di ani Kung kamao lang mo basa, makasabot.
Oh. Hay man tong preliminaries ni. Oh, gisulti ni unsa may naa sa Ormoc. Siyempre, lang yon na negosyante. Wa man ni kibaw kung siya naa sa Ormoc mga igsoon. So mo nang gisultian mo ni sa Ormoc ha. Oh, na mga buildings na mo ha, inani ha, mo ni presyo. Oh, kay mangita man na. Oh, pila man ni. Oh, unsay mga award, gi-appeal pa mga award. Oh, gi-appeal. Oops, Mayor Richard Gomez, DPA. Oh, DPA, di ba? Oh, kita mo. Oh, see? Oh, abi pa lang di ko doan ako basaha. Akong gibasa oy. Oh, mga awards oh, pwede daghan na awards. Oh, mora to. Wala to katapusan mga awards. Oh, pwede daghan na. Pangutana. Bakak ni dili. Ipatubag na sa mga depensor magigsoon City Hall. Ha? Kani? Asam ni? Dire? Sakto ba? Ay, bato pita dire. Dire. Bakak na! Dili! Tesa, ato mang nabiyaan ng atong guest noon, si Madam. Atong papadayonon kay abi pa lang muputol-putol ta pareho nila. Di ba? Kinomdum mo tong video nakipakatap about si Kerwin Espinosa gi-interview ni Manny Pacman Pacquiao. Anya, giputol nila. Abi pa lang pareho ta nila. Oh, padayon Madam, padayon. I invite you to take advantage of this fertile opportunity Oh. that is Ormoc City, Yes. where we offer much more than economic advantages. Yes. When you build your business in Ormoc, Oh. you'll get much more than you expect. Oh, see? When you build your business, kamo diha na mga bidder, potential bidder sa Orwasa, when you build your business, much more ang expected. For when Ormocanons open their door to you, I-open ang it door. always comes with the best of goodwill Ah. and friendship to last generations. Oh, generation! Nga nung dili man generation mga igsoon? Generation kay 40 ka tuig kini mga kaigsunan. 40 years ang Orwasa Privatization Plan 2062 mga igsuon. Ang mananaog! Ang bidder mga igsuon sa Orwasa. It will last a generation and yes, Madam, sakto ka. Thank you very much. Thank you po, Madam, sa imong pag-guest namo karong buntaga dire sa programa sa Katawhan. Mo to mga igsoon ang atong guest karong buntaga. No other than Congresswoman Lucy Torres Gomez atong pakpakan mga igsoon. Salamat kayo, Madam, sa message. Pero kato yung message mga igsoon, mo to ang message niya sa September 21, 2021 Investors Conference. Wa mo imbitara? Wa mo kay balo? Agoy, wa di mo kay balo. Ay, nako. So kana, klaro ha? Ako tanaw. Investors Conference. Oh, perting klaruhan ang mga igsoon. Unya, pangutan na. Mutuo pa mognay musulti ninyo na bakak na. Mutuo pa ba mo na naay musulti kung dunay musulti ninyo na bakak na? Muna'y pangutana na dapat ninyong hunahunaon mga kigsunan. Nga naman yun, naggrabe Manila og pagtabon ni ini. Nga naman. Ha? Muna ang dako pangutana mga igsoon. Nga naman. Sa tanan ng mga isyu, tinuod pagkadaghan ng isyu mga igsoon karong eleksyon na. Pero kini mga kaigsunan, grabing pagtabon ni ini mga igsoon. So sa pangutana, unsa may mahimo sa atong kongresuman, inyo nabati karon. Ni support siya, suportado niya yung bana. Of course. Ngano di man na suportahan? Magdrama sila, nag-away sila. Di gid siguro na mahitabo magigso magdrama-drama sila na magsumpaki kunuhay sila.
Ha? Di gid siguro na mahitabo. So siya mahimo sa tong kongresuman kung siya mahimong mayor mga igsoon. Ibutang ninyo na inyo gyapong ihatag kaniya ang inyong pagsalig mga igsoon. So may mahitabo. Siyempre. Tuloy-tuloy na ning 40 ka tuig baga kay igsunan. Wala na ipugo nga ni. Dire-diretso na ni. Ha? Wala na yung makapugong mga igsoon. Kung idiretso na ni, kung inyong ibutang karong May 9, 2022, pagkabayor si Kongresuman. Inanaran na kasimple. Diretso na gini. Pero kung ang naasin yung nahuna, kadiyot sa, ato sa nang istoryahan. Kadiyot sa, gusto may makibalo sa laing punto ni mong proyekto ha. Gusto may makibalo sa laing side ni proyekto ha. Kadiyot sa, ayaw sa anong pirma-pirma. Kay kami mga Ormocanon ang magbayad ni ini. Kadiyot sa, ang akong anak, apo, ang apektado nini mong desisyon na. Ayaw sa, kung muna nasa sod sa inyong unahuna mga igsoon, dinari mo sa no under sa red team mga kaigsunan. Kaya bisag bunsaon ninyo whether you like it or not mga igsoon, si Undo Raman lamang ang nagbarog og ang makabangil niining 40 katuig mga igsoon. Why lain ba mga kaigsunan? Why lain? Whether you like it or not, ganahan mamog sa dili. Pero ang kamatuoran na naasing atubangan karon, usa lang katao ang nagbarog. Aron ma-check, aron matanaw. Kung unsa bagid naa nining sulod nining maong proyektuhan na gusto og gilag yung gidali-dali og himo na masulod karong termino nila. Unsa bagid naa ani? Kung gusto mo masayod, butangig stoppage. 3 ka tuig ang stoppage mga igsoon. Para makita. Aron makibalo mo kung unsay naa diha. Unya, may ngota, unya masayop unya may ni Undo. Isa kasayon. 3 ka tuig ra ba na? Nakahibalo na ka. Ay. Kay I'm sure ang buhaton sa administrasyon di Undo Cordelia mga igsoon pohon. Iya gining ipakita og unsay naa nini moong kurata ha. Mo ginayang buhaton. So makibalo niya may mo. Ay, okay ra man di ay. Di inyong ilisan. Ina na kasimple mga igsoon. Ibalik ninyo. Pero kung makita ninyo mga igsunan na dako di kayo ang alkansi sa syudad bagigsoon ni ining proposal nila na kontrata, then siguro makaingon mo, salamat kay akong gihimo. Isip o sa Ormocanon, dili lamang sa akong kaugalingon, apan apil na akong mga anak o ang akong apo puhon. Akong gihimo ang gikinahanglan buhaton, which is ato sang butangan og stoppage, barahan sa nato kadiyot, di sa nato ilaos-laos, dali pugos-pugos. Di nato dali-dalion ka mga mo tanini. Ang gikinahanglan lamang ninyong buhaton mga igsoon is Mayo 9 iduso Undo Cordelia baga kaigsunan. Sa gikaingon pa, daghan man nag-issue si Undo, daghan man na siya legalista, drug addict si Undo, tanawar kung naong na drug addict ba na. Pero bisag unsa na lang tanan diha. Yes na. Kana ba mga issue? O kung maprobar ninyo sa tunod tulo ka tuig ni Undo pohon, maprobar ninyo na tinuod ka ng mga gipangsulti na mga issue against niya o sa iyang pamilya, then ikaw pat ka tuig ilisi siya mga igsoon. Inana na kasimple. Kaya asa may mas dugay, asa may mas layo ang tulo ka tuig
or ang 40 katuig mga kaigsunan? Ah, asa may mas layo, mas dugay ang 3 katuig or ang 40 katuig mga igsuon? Bunang ayaw ko pasulti, ayaw ko ilad-ilarang moingon ang mga depensor. Taas ra kay ng 3 katuig, oh. Taas ang 3 katuig ang 40. Mubo. Dapat gi-PM na ko dire mga igsoon, usa ko no sa depensor, matod ni sulti ko no na nailad ko no siya. Astilan akong ikatambag gid in taon kay ako man yung mga pinangga silang mga amigo. Ayaw gid in taon mo pagsultian ang nailad mo. Ngano? Mubalik ra na ninyo. Tinuod. Mga minahal sa kinabuhi ani nila, kani mga depensor, ayaw mo pagsulti na nailad mo sa una. Nya mingon na nailad ko nila kana akong amigo. Kuyog man ko sa una, nya nailad ko nila. Referido ni Undo og ni Biuli. Og sa pamilyang Codilla, nailad ko nila, ayaw na. Kay bawo kang gano? Mubalik na. Kay kung nailad ka magani sa una, unsa may kasiguruhan wa ka nailad karon? Ayaw gid ana kay sus. Isyo presyo lang, ilan na pag-iskut-iskut nag-iilad oy. Ay na pag-isyu-isyu kay umingon nailad ka sa una ni kuyog ta sa una niya, nailad ka sa una, ayaw na. Tubagan na lang ning isyus tubig. Ayaw nang nailad-ilad personal man na. Giilad-gila ayaw. Kay magawas na ilarunon gid tahanan. Ayaw kay. Na mga minals kinabuhi ba magunahon na biyatawon po na unsa man ning tahanan. Kaya ang sunod pangutanan ako na mo nailad ka sa una, unsa ka siguruan wa ka mailad ro. Okay, mga igsoon, ang atong oras 7:30 na nagpunsa na buswa unsa ni? Nagbusoak. Sakto ba? Ang text ang comments kana bang tubig na nagsugwak di ay nagsugwak. Samas kakusog sa Orwasa niadtong 2016 mga igsoon. Niadtong Yolanda perting kusuga sa tubig, giablihan na to inigabli sa mainline sugwak mga igsoon. Direta, basa ta. Ultimo, kaugalingong yuta ni Mayor Undo, gibawalan pagbutang og mga tarpaulin. Ato hunaw-naon ang yuta nga gitukuran sa Chuchi sa og SM Housing yuta kana ni Mayor Undo. Unya gibawalan pagtukod, pagtaod og tarpaulin. Salamat Ma'am Rose, mao lagi na ma'am. Maunan lagi na. Pero kani manggod. Taras manggod ni Undo sa iyang pamilya, at least pamilya ni Undo, pamilya po sa mga Codilla Bangigson. Pero ako makahatag yun, di man kay ko mas na hiduol o nakakuyog manggid ko sa pamilya ni Undo. Wagi ko kadungog ani mga igsoon. Tinuod lang, honest to goodness, naa magini akong mga anak, akong mga ginikanan, akong pamilya, naa magini honest to goodness. Wagi ko kita mga igsoon. Wa jud ko kadungog na nampildi man sila sa Chuchi. Wagi ko kadungog nagibuy-buy nila mga igsunan. Ambot lang ka mo kung doon naman nadunggan diha. Honest to goodness lang mga igsoon. Wagi ko kadungog. Kung naa magani mo nadunggan, inyo po na. Pero ako, wagi ko kadungog. Na ilang namuy-muy sila, mga igsoon. Na doon na sila kaso, wala. Wagi ko kadungog.
Sumato pa, gididaan magani mga tarpaulin, pabutang, well, nagbagulbol ba sila na mga isun? Wala. Ha? Of course, lahi na po nang mayataka ng ilang katungod, di ba? Lahi na po ng istorya, ha? So muna mga kaigsunan, hununaan lang ninyo, bisag gamay lang. Hununaan ni mo mga isyu. Hununaan ninyo. Kay basan pa di ay, makaabli sa inyong hunahuna. Laing komento gikan ni Ma'am Ana Marie, nailad sila sa 15 15. Oy. Doon ako ipahinomdom ninyo. Nakahinomdom lang ko ani kay nahisgot man tag ilad ron mga igsoon. Di ko musultik unsa ha. Paminawa ng ninyo. Nakahinomdom mo niya itong eleksyon 2016. Dunay nanaad. Timan ha, dunay nanaad mga igsoon. Unsa may saad? Muni ang saad. Kung makadaog, katong ni suportar dunay 40,000 mga igsoon. Hinumdum mo na. Kinsay nakahinumdum mo na pareho ko sakas kamot. Kinsay nakahinumdum sa 40,000 na saad. Di ko masulti kinsay nanaad. Para makibawag kinsa may nanaad. Kinsa man. 2016, nakahinumdum ko, dunay nanaad. Makadaog ganin 40,000 mga igsoon. Pag abot sa may doon lang kang eleksyon, gisaka pang 40, gihimo pa tong 60,000 mga kaigsunan. Kinsa may nanaad? Kung nakahinumdum pa mo, kinsa nakahinumdum? Kaway. Ha? 40,000 to permiro. Pag doon na seleksyon, gihimong 60, kung makadaog gani mi straight, kuya, 60 ang inyong dawaton. Kinumdum mo? Kaway, Sir Lester, nakahibaw, nakanumdum, kaway. 40 to permiro. Pag guman, diyang nagkadoon na, gihimong 60. Karon pangutana, nakadawat mo? Ha? Kaway si Sir Lister, Kinumdum siya. Kinumdum pod. Sir Boy, nakinumdum. Kinumdum mo? Dali ra po ni Ma'am Yunisa, nakinumdum. Kamu diyang nakalimot, kadali po ninyo makalimot, oy. Di nagisgot magon si Ma'am Anag na ilad sa 1.5. Nakinumdum lang ko. Ha? Dihay na naad. 40,000 ko no kung makadaog sila. Pagkadol-dool na seleksyon na medyo kung batihonon man, gihimong 60, panaad. Karon mangutana ko, kinsa may nakadawat ron dia sakang kamot? Sir Joey nakinumdum. Sir Alvin nakinumdum. Sir Danilo, good morning. Sir Jonathan nakinomdom. Naa mga igsoon. Muna, ako gipasabot ninyo, hunaw na agyon ni kay taas na ang istorya, ang history sa eleksyon sa Dakbayan sa Ormoc. Nining maong mga pamilya ha. Taas na kayo. Ayaw nyo kalimti, mga igsoon. Ha? Sir Emily, nakinomdom sa panaad na 40. Kinomdom siya. Dihay nanaad. 40 niya gihimong 60 pag dol-dol na. Ingon gudin ta. Naginiingon ako, sir, anugon man sa taon ang 40,000. Nainisulti na ko, anugon man sa taon ang 40,000, sir. Ha? Supporter siya sa Kudilya pero gianugnan siya sa 40,000 kani tuo man siya sa 40. Tinuod gina sir. Ilad sa 15 ug 60 pastilan. Ilad pa mo. Di ko musutik kisay nanaad na. Sa nakahinomdom lang. Kamo di ako nakinomdom. Sir Mario nakinomdom. Sir Joey nakinomdom. Sir Ma'am Juliet, nahinomdom akong bana maong gipapirma ang katawhan kay angwa mahatag ni Undo nga esa
i-release pero 70,000 daw. Kay kagawad pa ang ako bana aton panahuna sa makabog mga igsoon. Ma'am Juliet, salamat kayo. Oh. Ha? Nakahinomdo mo. Nagisgot man gud si Mama Ana. Salamat Mama Ana. Nakahinomdo mo. Dunay nanaad. Pangutana, nadawat ba ninyo? Oh. Oh. Matod pang Sir Nolsen, Wagas Calves, nakinomdom ko, Ana Vince Rama. Baga kayog na. Ako rin gibasa ha. Iyaning opinion magigsoon. Okay. Salamat sa opinion. Mao nang gipangita papel ibalik kay wa may kwarta na abot sa katawan. Maulagin. Maulagin. Di pa? Serious, gipanglista ang nanambong meeting gikasab-ad ni Makoy kay naa na ba di ay balaod ipanlista ang manambong sa pikas. Inagta kay ni ana di ay pugnan jud ang tao nga motambong aron way tao but anay di ay matud pang Sunny Boy. Mauna siya Sunny. Mauna kung nakaamgo lang ang mga tao. Kung nakaamgo na ba ang pangutanan? Nakaamgo na ba mo diha or mo kanon? Nakasabot na mabudiha? Sir, ako sir, nahinumdum ko ilad sa ads kapitan kay ilag gisaaran kong mudaog 13-0. Gani hatagan og 50,000. Oy, may apo 50,000 giganina 70,000 di apo 50. Pero ang mga kapitan nga naog kwarta mo nakapahimulos. Lagi na. Ay lagi padala lagi ana lagi. Pero wagi na balik, gipapirma na tadaan nga acknowledgement receive, maoy na klaro ilad sa katawhan. Kay balo ko naagi mo eksperyensya diha. Muna kanang inyong mga eksperyensya, muna magtudlo ninyo sa paggamit sa utok, unya i-share sa uban. I-share sa inyong mga kigalaan. Kidaghan pa kayong galakaw-lakaw sa orbo karon, nagpiyong ang mata mga igsuon. Naglakaw-lakaw, makigstorya pa nimo mga kigsunan pero ang mata gapiyong. Huwag mong pakiton mga igsuon, di ara lagi private decision 2062, di raot ang awar agud ni. Kapiyong rin po ng mata mga igsoon. Dili wa ko'y nakita. Wala. Wagi ko na nabalik sa gipapirma mga igsoon. Sumuna, akong balikan, di ay dagko na mga isyo mga kaigsunan sa atong dakbayan. O sana nini, kininas niyong kilid. Kini mulagpas ni 40 katuig ni. Muingon man sila, dili na tinuod, walay probitisyo, wala. Pero dili na maka-erase, dili na makapapas sa kamatuoran na ila nagyong gibuhat September 1, 2021. Nagpatawag na sila og mga investor bidders mga igsuon. Merry Christmas! Dili na makapapas bisag unsaon panila og tabon mga igsuon. Sama ra na sa bugas, naa na sa kuwa, wa maihap ang bugas. Ipagawas. Ay gikan ni Sir Nino, daog na baya sila sa ilang surveyor. Astilan. Pero Sir Nino, sa ako nang gisgutan kagahapon, bisag sa ilang kaugalingong survey, nagpakita ang pag-abante, ang paglihok og karon
nadungog na nila sa ilang kaugalingong survey mismo. Lagdahunog mangigsuon ang tigog sa mga Ormocanon nagpaluyo ni Undo Codilla, mga kaigsuonan. Sa ilan ng kaugalingong survey? 5 ka? Sa unang survey nila, 0.0 something si Undo. Perting layo sa pinakalayo, mga kaigsuonan. Nako na nang gisulti sa niya na kung kining maong survey atong tuhuan, awaan na, oy, di na ta kinala mag-eleksyon, di na gini kaapas mag-eleksyon. Kay bisan pag kinsa diha na mutanaw sa maong resulta, na doon na lay gamay background sa statistics, mag-eleksyon, makaingon gyud, awaan na, oy. Pildi na gini. Mubita itong gi-challenge na ko, sakto man kanimang survey, ala, ayaw na mo pangampanya, ayaw na mo pagkatuad to sa mga nagkalain ng mga barangay, pumuhutda inyong syagit diha. Ay na mo ka-strong diha. Kay daog naman ka base sa survey. Ay na mo pamutawag tarpaulin. Hunungan na ninyo. Kaliman ka, perting layo 0.0 something mga igsoon. Kumpar ni mo tag 80, tag 75% mga kaigsunan. Makaingon ta, wala lang ganyan 100 Ha? Pero sa ilang kaugalingong survey karon, unsa ni gawas? Tanawan ninyo, naa na sa 2.54, 50 something si Undo. Ni Abante na! Sa ilang kaugalingong survey ni Abante na ta, mga igsoon! Nagaginod, hinahinay lang! Ang atong dagan, 1 meter, 1 inch, 1 inch lang! Doso lang, push! Wato na to ang survey nila pag-abot mga igsoon karon tapos sinapos sa Disyembre. Basig mag 10% na si Undo mga igsoon. Ilang kaugalingong survey na ha? Nagpakita na ni Abante na ta mga kaigsunan. Nilihok na ang atong kausa mga igsoon sa kagawasan. Ilang kaugalingong survey ang nagsulti niya na mga igsoon. Hinahinay lang. Niya atong wato ng ilang survey ni kabot sa Disyembre. Basig maabot na 10%. Pag abot mga igsoon sa January, basig maabot na ta 20%. Pagkatapusan sa January, 30% na ta. Pag abot sa February, mga igsoon, 40% na si Undo. Pag abot sa katapusan sa February, 50% na ta. Wato na to ang ilang survey mga kaigsunan. Maayo na ang ilang survey. May mustulti. Naniabante na ta. Ilang kaugalingong survey ang nagsulti mga igsoon na naglihok na ang kausas kagawasan sa dakbayan sa Ormoc mga igsoon. Mao na wala paggawas pa mong laing survey. May pag-iatras na po na ninyo. Sa sunod survey, iatras na po na. Na ay undecided at to silang survey. Kadto pa ka Undo, klaro kayo. Nga ilad-ilad agilang survey. Kamo na lang. Basta na ay utok, makasabot man mo mga igsoon. May pa si General MacArthur ni balik pa. Ang gipirmahan na 50 mil, wala gyud. Yan wala balingaw ko mo si Alvin. Mag-auban da sir ha? Oy, kinsa mo uban karong gabi Unsang oras ka ta? Mag-abot ta karong gabi i-text PM ko nun ako kanang mga suggestion na oras. Mag-abot ta karong gabi. Saksak sinagol lang. Saksak sinagol. Wala tayo ko na yun sa atong istorya. Mag-story tag bisag anything under the heat of the sun. Ay, may sun kong gabi ay. Ilawom sa buwan mga ison. Sa ilalim ng puting. Okay. Ay, mga kaihem. Good morning. Batod ba ni Ma'am Jovilnil Morales sa mga kaihem diha. Mga kaihem. Ato mga code, mga coding na to. Basin ang nag-survey pod ana sir. Ila gibayran.
Sa Dios, silo ay ang trabahante na di makita nila. Hindi nila mahatag kainitan jud. Pagtaod sayo, pangitaag sayo, purs mag-resign na lang. Jud kay wa na makaya ang ilang pagpamiit. Matod pa magigsuon ni Ma'am Marie. Mobita na ang advice na to sa mga kaehem na to diha. Ihem lang kita. Steady lang sa mo diha. Labi na karon Disyembre. Steady lang mo diha mga kaehem na to. Paling-paling na ta, okay lang. Okay. Pagpakiton mo diha, pag mo barog na gani diha, pakpak na bugmayo, pakpakin ninyo. Yay, di na ang among mayor, pakpakin ninyo, among congresswoman, di na. Lang ini ka man, ehem. Lang, ehem. Ayaw sa Disyembre pa, dawata sa inyong bonus. Mudawat maganin ng mga depensor bonus, kamo na ba kaha? Hop! Kadiyot! Kinsay mananaog na bidder! Usap. Kinsay mananaog na bidder! Diba? Kinsay mananaog na bidder sa ruwasa? Diyagi PM na to the Red Radios regarding sa saad sa hatag sa ESA, gitubag na nila Lane sa AV Mail nga base sa ilang inquiry sa DSWD wala na daw budget para i-add. Lahi ni siya atong gisgutan, dili niyang ESA. ESA ba to? Gipaagi di tinuod sa ESA, no? Gipaagi tinuod tog ESA di ay 40,000 tapos 60,000. O niya pagkuman, gi-explain di ko no, salamat ha. Gi-explain di ko no, wala na di ko no budget ang pangigsoon. Wala naman di budget ganun gasaad-saad mo mga igsoon. Hindi ni samot mga kaigsunan, ni samot ni gawas na puwerte gid ang ilara ninyo. Usab. Ilag. Usab. 1, 2, 3, go. Ilag. Di na ilad mo. Umode na mga kaigsulan ko sakto man yung PM na to dire. Na wala na di pundo, unsa may tawagan na ilad. Pila to ka milyon ang nabilin sa isa pagkanaog ni Undo apan giuli ni Richard. Oo ba? Ato tiwason to be. Kadiyot ka napapas diri sa ko ang monitor. Aha. Pwede mo maka-PM na to ha, direktamente. Apan giuli ni Richard sa DSWD kay samok daw ang pagpanghatag. Tinuod ne. Stilan. Okay, di pa. Wa kahibaw ang mga tao ana. Okay, kadiyot. Ayan, wa kahibaw ang mga tao ni ana. Okay. Dire na po ta sa public na mga komento. Saray nakadawat pero daghan ang nip. Lab! Sara ko na yung nakadawat pero daghan ang nipirma. Merry Christmas! Merry Christmas! Saray nakadawat, daghan ang nipirma. Hindi yung siya tawagan na ilag. Ay, dako mga kigsudan. Saray nakadawat pero daghan ang nipirma. O si tawagan na ilag.
Ilad! Iko pa si Ma'am Susan. Ano ni Ma'am? Ilad, dali. Ilad, dali. Ilad ko ng dali. Nailad og dali. Mga igsoon, bali-bali man lang din ng ilad. Yan. Ay. Okay. Ma'am Julie, destroyahe. Ilad! Okay. Iuli ka. Kanawang niyag kwarta sakto si Alvin. Siya ang kadawat. Ilad pa mora. Ilad! Hindi ako nakatawa. Kanigin si Alvin. Pagkawais, gini mo, sir. Munang pangitaon giti ka, sir. This programa na ako. Pangitaon eh. Oh, isa rin nakadawat. Daganang ni Pirma. Ay, nako. Nakuha na ta, rin na ta sa mga komento. Pwede mo magka-PM, pwede sad sa public, pwede sad sa private PM, ha? Private PM? Private pa, PM pa. Private message. Dong sakay, pagbiya ni Undo sa City Hall Youths, nagbilin si Undo og 1.2 billion. Yun saka nila ang kwarta. Adiyot ha? Isgot batag bilyonis, baby. Tubaga na, Sir Dong. Napapati oras. Audit. Atong tanong, Audira. Atong tanong sa audit. Okay. Ang kwarta karon mga igsuon, tay sa muragdaghan makining zero diri mga igsuon. Di naman kung masulod sa kung. Ha? Tanawa, kini ang kuha ni. Ay, pa na ko ma-share. Sorry. I-share na ko ang kuha kay gisgot man si Dong sakay diri og kwarta, pili kwarta karon. Di ako itubag na, sir. Pakita na ko ha. Where is it? Kadiyot ha. I hope na sakto ni ako mapindutan diretso. Para diretso ta. Di mo. Sorry. Ang source ni. Sama ni. Kadiyot ha. Kako i-share na itubaga na, sir. Pila ang kwartas dakbayan ron. Tara. Ayan. Mo ni sa kuha report mga kaigsunan. Kining kuha hisgot man di kwarta man gini. Oh. So ang expense, ang total income tuig 2020 tuig 2019 mo man gisulti man ni Mayor Gomez mga igsoon. O mo ni basihan mga kaigsunan, no, tanawa. Ngano ko nung pinakadato mga igsoon ang dakbayan. Oh, dato siya sa assets, tanawa 6 million. Pagkadaghan ng propiedades sa syudad sa City Hall. Tapos kadato ni mga igsoon, ang hospital di giniya gustong ablihan. Di ginila gustong himong hospital. Ang income is 1.6 billion. Ang gastuanan sad is 1.5 billion. Di na niya masuon sa kong kalkulator. Sa ato pa, kung ako ning banabanao na lang mga igsoon, nabilin na 89 million na lang. Sa ako rin banabana, pero posibleng masayop ko. Ha? Kay wa man ko'y kahimanan dire mo misyo. Hala ka mo diya, na may compute, makakompute mo? Oh, nara oh. Manay tubag Sir Dong, akong ipadudlan. Ang income 1.6 billion. Ang expenses po 1.5 billion mga igsoon. Hindi pare-pareho lang mga kaigsuonan. Daghan lang siya assets mga igsoon, sungi pamalit ani. Pagka maninig, kabtangan ng City Hall mga kaigsuonan. Manay tubag Sir Dong ha, sa imong putana unsa na kay sitwasyon karon sa panudlanan sa dakbayan sa Ormoc pagkadaog ni Undo Codilla mga kaigsuonan. Matod pang jeloy ilad tanan. Ha?
Sige, ato na yung puno. Ila tanan. O, subo na to. Ila tanan. Wala. Sir Ma'am Rose na ay nagtrabaho si Tihol, sir. Nga iya igsuon ni Dagan o Kagawad under sa color red pagkasabot ni Yorme RJ. Si Yorme RJ gini. Nga igsuon na sa trabahante si Tihol gitawag dayon ni Yorme RJ. Ako nang punan ha para kay narabay Yorme po ni Dagan pagka presidente. Ang trabahante, sir. Depende ra gina. Depende ila tanan. Mao lang gina. Una, Ma'am Rose. Butar pa mo ni Gomez, matud pang si Jonas. Mao na lang gihapon 13-0 bisag unsaon pa og daot, wala gihapon mo'y mahimo mga mams og mga sir. Ay, wa ko di mahimo. Wa ko di mahimo mga igsoon. Daog lagi ko no gihapon. 13-0 lang ko no gihapon mga igsoon. Nara na ninyo kung magpadapa mo sa ila talan. Ano ba? Naranan ninyo. Di mo mangita sa asa ang bugas. Asa ang bugas. Kung magpadala gihapon mo mga igsoon. Di lang gihapon mo mutagam. Nanahitabo na mga kaigsunan ang maong mga saad unyaway ni abot. Maingon lang dyan ko diha. Mirisil lang gininyo diha. Kaya nga naman. Ila tanan. Matod pa ni RJ kada taga Ormog daw mukhang pera. Okay. Ika ni Sir James 13-0 lagi. Puro bali sa raid na po. Sige ni Sir Bosque bagayson Villa Aguilos bagayson ilad pero 13-0 na po. Nabali mga igsoon. Mora magina ilang masulti, sir? Kung patabangon ni mong isyo, sir, manakas tubag. Karon nagiharong na ang isyo mga kaigsunan, tanan nilang mga pagpagdao, tanang isyo giharong naman nato dire sa atong programa magigsuon. Unsa may nahitabo? Kabantay mo? Unsa may nahitabo mga kaigsunan? Di naman kaablis ng baba. Tanang isyo giharong na nato dire sa atong programa mga kaigsunan, gikan sa drugs, gikan sa illegalista, gikan sa bisag unsa na lang ang ilang gipasangil magigsuon atong diundo, giharong na nato dire sa atong programa. Tubig, hospital magigsuon. Unsa ni tabo? Hilo man kayo? Ilad tanan. Hala. Anat og smart magic man siguro ilad tanan. Ilad tanan. Naibago, Brad, kuwang ang buga. kuwang bugas. Lagawa ganyan Sir Alvin Pinoy. Ikaw gid sir. Kuwang bugas. Kuwang bugas. Nako maluoy tas 13-0 daw. Pailan lang hapon mo. Kuwang bugas. Hala, pailan mo. Kanilang tubig mga igso. Kanilang tubig ba? Kung kabantay lamong nga nung giliko-liko, ginang liko dire. Ikot-ikot lang. Matud pa ni Sarah hiro mong ikot-ikot lang. Di ba? Kanalay base ninyo.
Kundi pagid mo to, o kana lay ko haig base, basi gamay makaabli sa inyong kukuti mall, ha? Uy, alas 8:02 naman di ay. Oh. Unsa ba nay attendance, maka-attendance na to nay maka-appeal karong gabi eh. Mag-attendance ko karong gabi ha. Siguro mga alas 8 siguro or alas 7. Tanawa lang. Click like follow nya see first diha sa Best Home Radio Facebook. Click like follow see first diha sa Visayas Radio mga igsoon. O nya, pari mo sa YouTube, subscribe Best Home Radio YouTube. Subscribe, hit the bell mga igsoon. Asa naman to? Ay. Kanilang mga kaigsuunan. Tubig. Yan. Kana lang tubig. Kabantay mo, kabing kaliko-liko. Nganong dili man na matulid mga igso. Wala may tubig sa barangay Sumangga, unta mabasa ang akong message. Nabasa gid ma'am. Ika ni Baritis bagigso David Dyer. Why tubig no Sumangga. Kanila inyong hunahunaas sa makadaghan. Ganong pirti mang liko-liko, ikot-ikot lang aning Orwasa Privatization 2062. Ngano man. Ako nagipangutan na si Ma'am Lucy na kay siya may gusto magmayor mga igsoon, puli siyang bana. Kaya yung bana magkongresista man kuno mga kaigsoon, di naman gikuno kapugnan. Kaya mo kuno na dream gid niya. Bunang si Ma'am Lucy ang atong pangutanon unsa may mahimo niya dining privatization 2062 sa Orwasa, unsa mapaabot na to? Na sila gani mismo dili man moangkon bisan na lang gamay, di man nila gusto angkonon sa atubangan sa mga Ormocanon na bisag gamay na lang naa sila hunahuna na i-privatize ang Orwasa hangtod sa 2062 mga kaigsunan. Di man gid sila moangkon, dili gid sila moangkon. So sa may mapaabot nato kang Ma'am Lucy, kang Madam Lucy mga igsoon. Kamo dihe tubag. Idi siyempre, iyara ning ipadayon tanan. Lahos-lahos na ni, 40 katuig na ni. Ang hospital ninyo sa Ormoc, ididigya po na maabli. Lahos-lahos na. Muna bugtong nagbarog, whether you like it or not. Ganahan mo kaniya og dili, ang nagbarog na ning 40 katuig, motuo mo sa dili. Undo ko dili og yang team mga igsoon, red team. Mo gina. Nahimo na lang adi na ako libasahon Sir Neil ha kay marag lain maser buntag ra baron. Basahan lang ninyong comment ni Sir Neil dia. Okay, laing text. Si Yormi RJ gihapon ang mo Yormi bra. Alas 8 date Brad bagatang punta. Sige lang atong suwayan ha. Share. Sa makaapi lang. Kumusta ang video sa lupang hinira? Ilang, wa pa ta mahuman sa to ang simana mga igsoon. Mabot ra ta sa lupang hinira ang rubali. Kini man god mga pangutanaha. Ipadala diri nako. O niya, dugay-dugay naman kung sa lagi mahimo ni Congresswoman muning ato ning iskutan karong simana. But don't worry. Balikan ra nato ang lupang hinira. Ang national anthem mga igsoon.
Wala tayong panahon kay kabo na pamoy himuonon mga igsoon do na pamoy inyong kaugalingon na kuri-kurion. Ha? Manamilit lang ko. Ha? Karong buntaga. O di ampo tas Ginoo mag-abot ta karong gabi. Diri lagi hapon Best Home Radio mga igsoon. Ikan ni Jeloy source sa tubig sa Ormoc kusog kayo kuryente naaghapon sa Ormoc pero nganong mahal man. Bypass layo ta mampuyo kay barato rabaga dito ang tubig. Okay, niya Giser Rodolfo tistingan lang gihapon si Lucy kung ipadayon bagyod ang privatization sa tubig o siguro pailad lang gihapon. Narona ninyo. Inyo na. Basta once na magtesting-testing mo, ha? Unya pag-abot sa unahan na ilad mo, wa nagoy balik kaya na dire-diretso na ginang 40, timan igiga. Ha? Pailad mo, mayingon testingan na to si Madam Lucy. Ha, dili siguro na idayon or mukana man siya. Sultian ta mo. Ha? Naabay panahon nagisukuhi ni Madam Lucy si Mayor Richard Gomez. Pangutan-an yung kagalingon naaba. Lahos-lahos gina mga igsoon. Ha? Maugkat na 40 katuig na. Ha? Posibleng wa nataan ng mga panahon na. Muna kung magsige mag-testing-testing mga igsoon. Ha? Nya 40 katuig ang nakataya. Aw, merisi. Ari mo testing ni Undo. Kunya sinyo pag-testing makaingon mo di man di maayo. Aw. Pagkakaupat, ilisi. Pwede pang ilisan. Pero wa na. Stop na ang Orwasa privatization 2062. Sigurado na. May hospital na mo mga igsoon. Sigurado na. Kaya ka na may ngumito, ay sus, unsa may nahimo sa mga kudilya bagay igsoon, sultian ta mo nga unsa? Kining nahitabo karod mga igsoon, kamo ang mga benepisyo. Timanin ha, mo ni katapusan na tong hisgutan. Kamo ang mga benepisyo. Nga naman, ibutang si Undo pagka-mayor karon. Unsa may tubo? Iya ginang palabuan ang gipangbuhat ni Gomez. Sigurado na. Ngano man nakita naman na niya na ang mga Ormocanon maglahon na gyud. Samar na sa gibuhat ni Noy Dodong sa panahon ng Ormoc ilawom sa ngit-ngit. Unsa gibutang niya? Gidad-an niya kahayag. Di ba? Kinumdum mo na. Oh, mura po na. Patasanay, palabuanay. So the best mga igsoon, ibutang si Undo karon. Butangi para makita ang palabuanay mga igsoon. Oh, kanila gamito na to para makita ang palabuanay. Ha? Di ba? Kasi makabenepisyo ana kung magpalabuanay ng mga igsoon. Siyempre, ang makabenepisyo kamo. Kamong mga Ormocanon. Kanay huna-huna. Wala tayo kong panahon. Salamat kayo. Salamat. God bless. God bless. Glory be. Glory be. Glory be to God, mga igsoon. Glory be to God. Bye-bye. Merry Christmas in advance. Bye-bye. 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 Ang makakita, ang maka-appeal na to niyang gabi, alas 8 ta makabot. Bye-bye. God bless. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Sir Zion? Oh, thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. God bless, God bless. Merry Christmas. Ato pa shoutout, ato pa shoutout, ato pa shoutout. Save me from tears.
Christmas. There is just the thing I need. I don't care about the presents and the little Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.